and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. May nag-text na. Si Franco na niya. Huwag yung ka masayop. Nag-check up na eh. Oh, asa na kuno ko? Tubag ka, oy. Ingna within 15 minutes na anak ka. Okay, Sophia. Ay, by the way, Kathy. Hibaw ka si Mr. Greg Martinez? Nangutana na ako. Ha? Ano siya ba yung gipangutana? Daga ba kuno ka? Ansa? Nabuang na. Ang sagoy dagaw. O, gusto rin kahulugan, anak, Kathy. Oh, unsa ba ko nagkahulugan, ana? Na-attract siya ni mo. Unsa? Nahibaw ka na ng mga tawhana. Basta musod, mga dapit nga ingon, ana. Mangita kinag-happenings. Sabak ka diya, uy. Laki! Nang sabag ka na yapag ka diya. Dagagod taon nga may anak naman tao ganing dagan. Pud. May anak na lagi ka, pero wa maunsa ay imong figura, uy. Wa man magahugno si Franco sa imong kaanyang. Amaw ka man, Sophia. Kay tinuod bitaw, sure ko friend, sure ko girl, honest. Uy. Basahan sa na nag-text ni mo diha, si Franco ba na? Ya, siya gid lagi. Asa na ka? Oh, kita tekse, ingna, nagkuyog ta, ihatod ta ka. Okay, oh. Asa na si mama pa? Padung na diri. Ihatod ko na siyang Sofia. Naunsa man sa nis mama, uy. Patuyang man. Hapit na mag-alauna sa tugang gabi oh. Sige na lang, good. Sabton lang nato, basin og nalingaw sa ilang panag-istorya ba? Pa, Sige na, katuog na lang dito. Ako na lang magpaabot ni mama nimo, okay? oo pa. Ay, katugon ako. Sige. Adiya ka na kay nag-init kog tubig. Ha? Ngan nag-init man ka? Kuan, basig mo inom og gatas mama nimo ba? Mao nang andaman na lang kog init tubig. Sige. Ang akong Papa Franco. Andaman pag yun niya si mama. Murag wa lang niya nga dugay na uli si Mama Kathy. Sa kong trabaho, day, di lang gid mo mahibawan, makatip ka. Basta maayo lang kang muatiman o customer, makatip gid ka diha, oy. May tagsak kalibo. Nindot kayo, di pa? Ilabi na og dili tihik ang mga customer, sas bongga. Kadako good. Oh, tinuod akong sulti. Usahay dollars ka ha, no? Dollars ang ihatag, uy. Tinuod ka? Ulag kitay. Karos ba ko na makap nimo ha? Ilabi na og mga daogan, manghatag din nagtip. Unyag mga hubog na, usahay mo ingon na lang dayon ay, keep the change. Di, look responsa day. Mao ba? Pero naaman sa kuno yung mga tik. Ay oo eh. Daghan sa na sila. Na ibang mga foreigner nga, grabe sa kay katihik bisag unsaon mo gitik-gitik. Bisag asa, naamang ginanay, no? Oo, syempre. Pero sa ako nang giingon nimo, depende kina sa imong diskarte. Mao ba? Kamao lang ka mo char-char. Ana-ana, atik-atik ba? Kasabot ka, atik ba? Atik. Master na nimo. Ay, syempre, dapat lang. Dapat. Dili kay kita lang pirmi ang atikoin. Kinahanglan nga, kamao sa tag mo atik anang mga ikal. Amaw hindi mo na yun. You know na. Hibaw na ka na ako, Jay. Nana, gisuod ko na sa termos ang init tubig. Pero pa man gihapon maubot sa kati. Ay, saan mo orasa? Ay, launa na kit. May sakyanan man nga mihunong. Liliyon ako. Kinsa mo kami? Kutsi. Mao man ang kutsi ni Sofia. Nainigawas. Si Kati. Nanaog na. Uy. Nanaog sa si Sofia. Ay,
Franco, sorry gid kay nalangan og uli si Kathy ha. Hibaw na kaning man nagbarkada, naglami gid ang istorya. Okay ra, oy. Way kaso na, Sofia. Ako lang gining gihatod kay basin og masuko ka pa. Ha? Nga masuko man ko. Ay, hibaw na ka. Basta payat mo lakaw ganing asawa og dugay mauli, masuko dayon. Ang uban dapatan pa, bunugon pa. Uy, di ko makahimo niya na, Sofia. Ayaw gyud Franco, ayaw gyud panapat og asawa. Kay kun ako'y asawa, unya dapatan ko, ay kusog pa ko sa jet plane, oy layas din ko. Sofia. Mao nga ayaw gyud panapat og asawa ha, kay bati kaayo na, mavawsi ka ana. Violation against women and children gyud na, Franco. Niyaman ni si Kati ay, pangutan-an ni siya kung nakahimo ba ko sa pagpasakit niya. Sukad kami nagminyo. Wa ginoon, Sofia. Good. Very good ka, Franco. Unya, oy, di na lang ko magdugay ha. Ato na lang ko. Ako lang gining gihatod si Kathy para di ka mabalaka ba? Salamat kay ha, Sofia. Ay, pasalamat, oy. Uy, Franco, tuod di ay pa. Kanyang, gusto nang mo trabaho ang imong asawa sa akong gitrabahoan. Masukot ka, ha? Bitaw dong. Mayo kayo ang iyang trabaho dito. Ekon, nya pag-serve sa customer ang trabaho, nya napag-tip dong. Kuan, kining... Ay, pero, nakasabot ko. Mas maayo tingali nga sabutan yun inyo pag-ayo, ha? Kay, di man sa ko gusto nga magkalalis mo tungod, ana. Kinahanglan nga doon ay saktong pagtugot. Aron ba, way samok, malinawin. Bitaw. Saman. Mag-istorya na unya ta, ana. Di Kati. Ay, sige, uy, di na lang ko magdugay, ha? Ato na ko. Mubalik pa ko dito sa kong gitrabahoan. Sige, Sofia. Og salamat sa imong paghatod kang Kati. Ay, wag dyan sa payan. Bye! Girl, bye-bye, girl. Bye-bye, you! Okay, bye. Tuwa na si Sofia. Magsabot na ta. Paway lang una, Kati, kay tanaw na ko nimo nakainom ka. Nya, Sofia mong good ay ipainom ko beer. Ay. Suko ka? Ha? Bida sad nimo eh. Sa gusto nimo? Tanggongon lagi ko nimo, Franco, ha? Dili na dyan ko nimo hatagan o higayon nga makahapi-hapi uban sa akong mga higala. Naunsa man ka, uy? Unsa na unsa? Klaro kay Franco eh. Wa ka mahimuot nga ni adto ko kauban ni Sofia. Kati, Ngano? Permi bagod ni? Karon man lang ni. Unya ikaw, klaro ka ikang wa ka makagusto. moinom ka gatas. Nainit tubig diha. Nasa'y burger diha nga akong gipalit para nimo. Burger? Milagro god. Ha? Unsay milagro? Palit-palit mo kag burger. Unsa man na? Imo nang ulog-ulog na ako? Kati, Ayaw kog ulog-ulog eh. Dili ko bugo. Dili ko bugo! Shit! pa'y nasuko. Kung amigo nga si Franco ay maramag manay katog active pa manay messenger. Bebe, so yan ako tawag be. Araw na pasado na. Mata patingali ay. Biotek, nanawag ka man. Hey! Nakita mo ko na ko nga active pa ang imo ang messenger. Mong nanawag ko. O pa ka katog ay. Awa, pagay nakatubag man ko nimo. Insulto sila. Mau ba? Saman, may problema ba bay? Ha? Oh? Ikaw, may problema? Ako, nako'y problema. Lay, tarunga oy. Ako may yung sa ipasabot mo, ako may doon problema o ikaw doon problema? Okay nito, nangutana sa ko nimo, kung na ba kay problema. Oo, Kaya may ako problema. na problema. Wa mo problema ikaw. Na So may problema nimo. Sa problema lagi nimo. Ay, bay. Mm. Tingaw-lingaw na tanong kagalingan ni bay. Kay? Si Kati ba? Hmm? Gusto gyud mo trabaho bay sa resto bar nga gitabawaan sa iyang amiga nga si Sofia. Oo, unya. Sugot ka. Mauli gani problema gay nako. Mao na akong ginuhaw na og maayo ron. Kung musugot ba ko di, Ida. Kanay itrabaho dito, no? Tabang pala na siya sa atong pungko-pungko, sa Tuslobua.
Kumbate naman tingali. Samahan nga, gusto mo lagi siya mo trabaho lagi. Hmm? Gusto og aircon. Hmm? Di gusto og... kanang init ba? Gusto siya bugnaw. Huna-huna, nagmaayo eh. Hello? Girl! Day, may kanagmata ka pa? Nanawag man ka ang sa resulta? Nagkasabot na mo? Wa pa, oy. Pero gibanata na kong diretsyo. Ha? Nga naman? Nagkasabot man gud ko. Murag wa gid siya makauyon ba? Birahan pa nako. Yawiyawan day nako eh. Amawag hindi mo, uy. Ako'y nangasaba niya eh. Pero, correct. Mo asawa. Basta kaya di gyud ko muhunong hangtod nga mosugot siya nga mo trabaho ko diha. Di na ko gusto man ni mahong pusit og buwa day, uy. Aslom kay kong singot day. Basta kay ako diri ha. Ingon lang ta ka nga andam may kog tagana. Waiting. Makalagot lagi. Kaya ang gusto gud anak niya, ipamonitor gyud ang among anak sa iyang pag-eskwela. Ay makamonitor magud gihapon ka bisa nagtrabaho na ka. Nana ko yung cellphone sa may kamit ana. High-tech na ta. Sa'yo talaga communication nung panahon na, dili ba, girl? Mao gani. Pero, og digid madas pa ugat, kuhaas romansa. Unsa? Char-char! Charot, keverot, love note, ana ba? Pagiluki, kada bang musulimbad ang mata, dayon, esplikar dayon ka nga mo trabaho ka. Ana akong buhaton. Maunay buhata. Inig sulit daps mata, ingna dayon. Mo trabaho lagi ko, okay ba? Ha? Ha? Okay. Suwayan ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!